Giingong opisyal sa investment scam nga Juggle Marketing nadakpan sa Tagum City. Anang report ni Jandy Esteban. Pinasikat sa warrant of arrest, giaresto sa mga operatiba sa NBI Tagum si Samuel Intes, kinsa giingong opisyal sa investment scam nga Juggle Innovative Marketing. Sa matud pa, girentahang panimalay sa New Visayan Village, Tagum City. Wala pa kuno naapil ang pangalan ni Intes sa unang warrant of arrest sa Regional Trial Court. Apan sa bag-ong gipagulang warrant of arrest, migawas na ang iyang ngalan sa kasong syndicated staffa. In surveillance and then tip-off from our internet networking, so we were able to track him down. Actually, itong warrant of arrest did not emanate from any case we filed. So I think the police or the CIDG is the one who filed this case. Giingong partner kuno ni Intes, si Glenn Olivares Pañares, ang gitudlong CEO sa Juggle Innovative Marketing. Sumala pa nga nagapangolekta kuno si Intes og kwarta sa mga investor sa Davao Region ug Caraga, apan gilimod daw kini sa dinakpan. Hindi talaga siya umaamin na he's an officer of Juggle Marketing. He told me he was just an agent and investor at the same time. He told me na March 2019 siya nag-invest with Juggle Marketing, although it started November 2018 pa, according to him. Ang dinakpan kinsa magatubang og kasong syndicated staffa anaa sa kustodiya sa NBI Tagum. Sumala sa NBI nga magparayon ang ilahang paglihok sa warrant of arrest sa mga nagpaluyo sa mga investment scam. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.